Kasyat, inamig to ba? Saan muna naman diba? Ato sa mo, ano pa, nagbuli na ito, balig. Yung tuba si Kraken. Mabalik ka na dyan. Napa? Domingo po na lang muli. Magkakas pa kang tuba dyan. Takaw na diba sa walay tao. Sika oh. Oblar ba ito? Pino, ano yun? Budeng budo rin siya. Naabiya, iya na. Tapo na naman. Ito ang boto. Dok galon tuba siya di mahubog. Sobra to. Di man doon mapunyo. Hindi na ito. Tara na. Dalawa. 100. Moro pa yun. Tara na ay. Ano din na namurot? Adi na namurot ay. Maghalita. Bakit nagnanay ka? Balik ang buwan na puting gusuga di sa puro-suroy. Yak ala. Kinilaw kay shoot. Kinilaw mga isyo't. Ilaw. Mga kata kinilaw isyo't. Parisa na nagtuba. Isang tuba. Tubay. Kinilaw ba? Kau doi. Ikaw magtuba. Kau tuba doi. Ikaw magtuba doy. Tuba kay shoot. Kamis. Kau. Lame. Mapukha butong gano'n ano rin? Ha? Nabot? Kabut he. Pagwag lubintador.
Lami kayo. Kaon doy. Tay. Dito ba tay? Naganilaw yun. Pagnilaw. Ha? Hangam na? Andring na kuha-kuhaan? Katang? Jauh di usang pansat usah bukan. Andring na kabalde. Ngayon pa tayo. Dito ba? Dito ba? Normal ba? Normal nga. Gusto sa mga ron. Ha? Gusto ko ba ba? Oo. Baso? Itu ba oh? Anjing. Ibu bang kabingon? Oh. Tahu ni ko dagat. Kaon. Ngata? Deden. Oh. Kaon to na ya. Bukan mana aku galihan Hmm. Oh. Tunggu dagat. Hindi na po. bukan dagat saja, matut na lang tayo. Mahulog naman yung sa Cebu. Atau masih bawa? Ibalik ako na rin. Uban na rin. Ughan na dong. Kabuhi ko na kanina. Kabuk mo ng babaw nga screen oh. Umagis babaw. Dali ni unsam ni, dali ni. Dahon lagi. Feeling ba? Dahon yung sili gitu. Hindi mo kuhan. Mga shout out Easy Rides Motor 27, salamat sa suporta. Idol, stay safe, God bless sa'yo. Shirley Dumilig, salamat sa suporta. Next time try ko ipa-shout out kayo kay Junmar, God bless po. Jimabil Basa, salamat kayo ninyo sa pagsuporta nako o labaw na ng cracking. Stay safe, God bless po. Dorina Galeria, salamat sa iyo at sa palagi mong panonood ng mga vlogs ko at palagi ka din nagko-comment. Si Marino Mix, salamat sa suporta idol, God bless. Lintoy TV, kini pirmidyo nga ako salamat kayo sa suporta Lintoy TV. May magkauban ta sa phone, God bless. Sima, Gina, Cassandra, Mudilia, Puhas, salamat kayo sa suporta ma'am, God bless po, Firme.
Dikatso TV, salamat sa suporta idol. Next time try ko pa set out kay The Kraken. Jerry Molino, salamat sa suporta kay Shiot. God bless tayo sa pamilya mo. Albert, salamat sa suporta idol. Amping diha kaya perme sa Saudi idol. God bless always. Nana Morena, salamat sa iyong suporta. Palagi ko binabasa ang comment nyo. Stay safe and God bless always. Kim Ilmi Dulan, salamat sa suporta idol sa kani The Kraken. Kamutanan ang mga supporter idol kayo mo ni Kraken. Salamat kayo sa inyong mga suporta. Hinaot dili mo pulaan sa suporta ko. Hinaot nga dili mo pulaan sa akong dagway. God bless me. Stay safe always. Sa lahat ng mga subscriber and viewers ko, palagi ko kayong i-shout out. Mga ka-shoot kasi malakas na ang signal namin. Mag-video greeting ako palagi sa dulo ng vlogs ko. Salamat talaga sa inyong suporta. Pasensya na di ko nagtatagalog pero ginagawa kong the best ko nga pagkatagalog kahit di masyadong maintindihan. Salamat talaga sa inyo sa suporta nyo. Malaking bagay ito para sa akin at kang Junman. Kayo ang idol namin. God bless always and keep safe mga ka-shoot. Please don't forget to subscribe and like your mga vlogs namin Kraken, tapos paki-click na din yung notification bell para ma-update kayo sa mga vlog, bagong vlogs namin. Thank you. God bless.